Salamat usab sa atunan ng mga may paglawa sa abot sa kapamilya, labi na sa pamilya ni Lingling o ni Pudi. Naot nga, atagan mo pa sila og taas nga kinabuhi sa inyong pagtuyo din sa Lord God. Sabi na si Pudi nga nagsaulog siyang adlaw na tauhan sa ikaw. 54 adlaw na tauhan niya. Paaboton mo pa siya og daghang mga katuigan o labi na kining pagkaon karon nga iyang ipaambit sa iyang birthday. Naot nga punon mo pa kini sa gatusan kapilo nga grasya nga moabot sa iyang pamilya. Ug tagan mo sa siya Ginoo Lord God ug maayang panglawas sa iyang pagpantrabaho uban sa iyang pamilya, sa iyang mga anak ug sa iyang mga apo. Ug kami usab nga mga ig-agaw niya sa tagsa na mo kapamilya. Ani akaron din uban sa among mga parinti usab nga ani anak uban ka namo. Naot nga tagan mo sa balik. Maayong mga panglawas sa adlaw ni tanan namo pagpanabuhi. Og sa kanunay magkahiusa kami. Og kining tanan amahan among gingalan ito salamatan. Pinaagi ni sa Kristo imong bugtong anak among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa amahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit ug daygo moabot ka namo ang imong ginharingan. Natuman ang imong pagbuot dinhi sa iyo. Salamat. Ang kalanam sa matagal law yatag ka na makalaw sa ilaw kami sa imong nalawa sa kamsibutan niya. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya ang Ginoo na bulahan ka sa mga babae Santa Maria. Himaya sa amahan sa anak ug sa Espiritu. Ngayon sa sindang ko sige hapon sa katapusan naman. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.